Mateo Kapitulo 5. Nakadungog kamo sa giingon kaniadto, "Mata bayrag mata, ug ngipon bayrag ngipon." Apan karon sultihan ko kamo, ayaw balusi ang nagbuhat kaninyog daotan. Kung sagpaon ang imong tuong aping, ipasagpa usab ang wala. Kung may mukiha kanimo aron mailog niya ang imong sapot nga pang-ilalom, ihatag usab kaniya ang imong sapot nga pang-ibabaw. Kung may mamugos sa pagpakuyog kanimo ug balig 1 ka kilometro, himua kining 2 ka kilometro. Kung may muhangyo kanimo og usa ka butang, ihatag kini kaniya ug ayaw balibari ang buot muhulam kanimo.